Hello everyone, welcome back to my channel. This is Mary Sandes, Bisaya Tabang. So today's video guys, magluto ko og puset. Tcharan! Magluto ko guys. Yes na. So magluto. Una ako ang lutoon karon guys, puset. So katong uban mo nga wala kabalo, kuhaon rin ninyo ni siya kani kani siya. So kay kanang naigipang allergy na yung iko ni siya bulag. Kay kung na kay mga allergy na di na siya po trigger. Kana siya ikuha ninyo guys. Magpanmugpusit. So magluto na ta guys. Wala na ilunod guys. A few moments later. Yummy.
Wow. くなーれ。おいしい。おいしくなーれ。おいしい。